YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Roy, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nga nahimo na ako sa kabit sa akong asawa. Aron yung sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Ani mo higit ka no, ikagimoy nagtawag siya sa akong kinabuhi. Ari, oy, gay! Usay sana mo ni mo, ha? Ari! Gusto na! Nagmahay kong nagpakasal ko ni mo! Unsa? Ikaw pa may moingon, ana? Ikaw man maoisig, panagman ako! Bantay lang yun ka, ha? Hapit na yun kung ako ni mo! Gay! Unsa? Makibuwag na ka? Oh, ikapoy na ko sa tong kinabuhi. Unya, asa masagkuno ka? Naibaw ba yung nga, wa kay pamilya din sa Cebu. Bahala na eh. Basta kay, sabot na tandaan ha. Wa na tahilap tanay sa usag-usa. Bing! May gisaligan di ay. Ha? Kinsa mo ba? Si Bing. May uyab naman kuno dayon pagbuwag ninyo. Unsa? Dong Roy. Dali sa godong. Unsa ma? Di ba si Bing man ka nang hakot sa mga gamit o nga nagpatabang sa mga silingan? Di palit na di ay siya din eh. Oo, siya tuod. Unya? Okay na din na nimo. Naa pa siya kauban nga lalaki oh. Ya, sagdil na naman eh. Nagsabot naman sa dumi nga, wala na may hilab tanay. Roy. Kinsa sa barong sa yuking nukdok. Kuwausan ako eh. Brad! Sa iyo ha, gurin yung nanukdok din ha. Ay, pagbuot, oy. Punaw na sa kuno bingbi. Nga naapay mga natog. Dili mo maikog. Uy, tayo pa. Nilapas naman mo. Ikaw naman ninyong kaapay ng party sa mong yuta. Sa inyo yuta, oy. Napagyapoy ko katungod no anang yuta, ah. Kay dili pa ta anod. Asawa paghapon ko nimo. Unsa? Mao siguro hinungdan nga dinhi na nibalhin si Bing sa among silingan kay mao ni giplano niya nga kan-an og space ang among yuta. Gipasagdan lang nako para wa na samok. Pero sukad nga nibalhin sila sa among silingan, samok na kayo ang among kinabuhi. Unya. Oh, nagunsa man ka dinhi, Bing? Ay, wa na may makaon, eh. Maong nagkinahanglan ako sa imong sustento.
Ha? Unsay susting tugtan? Asawa man ko nimo. Bang obligado ka nga mohatag nako. Bahala ka, oy. Kung ganun dili man ka mangayo si mong kabit. Di ka mohatag? O sige. Tanawon tag unsa ka kagahi. Ikihata ka. Unsa? Kinsa mo ron? Hoy! Hoy! Kawasa! Nak, Kawasa! ang kaipon karon ni Bing, nangita nimo. Unsa ma? Kawas, Roy! Sige ma. Akong gawson. Unsa may problema ni mo, Brad? Ayaw tawag kag Brad. Ha? Ganun dili naman mo mamahawa dire. Unsa? Ug ganong kami man maoy mamahawa? Kibaw ko nga bakay gusto sa kong asawa. Kibaw ko! Kung magkaangkon kag-asawa, no? Ngano? Kasado ba ko mo? Animala ka, patsut ka! Brad! Ka pala. Brad, kanang konsilyo ba? Imo ni palayo na! Hayop ka! Ba't yung mga tapon mo? Diyos ko! Sige po, hati ko na! Self-defense na ako! Self-defense na! Ikihata ka! Wa na jud ko ilaing choice atong higayuna. Nisukol na lang jud ko. Kay kung wa pa na ako mailog ang kutsilyo, patay na unta ko karon. Pero wa ko mahadlok nga ikiha ko. Musukol ko unsa may kaso nga ipasaka sa akong asawa nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa nag-ipon pa mi sa akong asawa, permi ko niyang dawg-dawgon. Kulatado kay ko. Kung may bawsi para sa mga babae, unsa man na ang sa among mga lalaki? May kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya? Ikaduhang pangutana. Husto ba nga akong asawa nga naa pa siya katungod sa among yuta kay dili pa mi anald? Pero buwag na mi. Og sa nag-ipon pa mi, ako ra gihapon may nagbayad sa yuta. Ikatulong pangutana. Obligado ba day kong muhatag gihapon sa akong asawa og suporta? Nga buwag naman mi? Og may lain na siyang kaipon, unyawa pag yun may anak. Ikaupat o katapusang pangutana. Buhi ra ang kabit sa akong asawa. Pwede ba na ako siyang kasuhan o grave threats? Kanang hulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy naa sa ospital ron tungod sa akong pagdunggab niya. Og base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Palihog, tabaging tambagi ko, kini ang akong suliran, Roy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan o gako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kapikas, karelasyon, kabanay sa ato ang mga properties, mga kontrata, mga dokumento nga legal, maskig unsa pa ng mga pangutana na ninyo dinha, ipadala dayon inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa mga matag adlaw nga maminaw mo punto medical man or punto legal. Medical kay si Dr. Obra man na ang tighatag natog tambag, and of course ako Attorney Elaine para sa mga legal nga mga pangutana na agyud gihapon may makutlo na mga pagtulunan, dili lang nga nalingaw mo sa ato ang drama sa kahanginan, usahay katawanan, usahay makaguol, makalagot, pero may ta nga ang kanang mga pangutana sa ato ang letter senders makalamdag sad ninyo, makatabang sad ninyo ug makahat
maghatag pod ninyo og giya, no? Para in kaso di ko gusto nga maabtan mong ingon ana nga suliran og pangutana, pero just in case kabaw mo unsaon pagdeal ni nga mga pangutana og mga problema in life, di ba? Punto legal ta karong adlaw og ang ato ang letter sender, tawagon nato sa pangalan nga si Roy. Di man ni siya musulti og asa siya ipatago niya ang iyahang address kay medyo sensitive ni no ang ato ang drama kaganina nga napaminaw og ang sa situation pod sa ato ang letter sender, at least no pagsugod pa lang ning angkon siya nga nakasala siya, no? Nakasa gyud ni siya, so naagyon ni siya ay nabot na himo gyud, no? So mao ni ang iyahang unang mga kabay man ni sa relasyon, no? Kay murang nakasukol manggod siya na nagkainkwentro lagi kay kanilaging mga bawal nga pag-ibig, guys. Unsaon man gyud ni? Sige lang, ato ning no judgment ha, no judgment here. Unang pangutana, sa nag-ipon pa mis akong asawa, permi ko niyang daog-daogon, kulatado kaayo ko. Kung naa may vowsy para sa mga babay, unsa man sa among mga lalaki, kay may kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya, okay? Women's Month celebration kay Marso ta karong mga panahona. Timing yun kaayo, no? Kani manggong violence against women and children, kabahin manggod ni sa mga pagprotektar, no, sa mga kababainhan ug mga bata laban sa mga abuso nga mabuhat pod sa mga lalaki nga ilahang karelasyon, no? Whether it's a dating relationship, common law partner, or legally married to each other, no, nga usahay ma-protect nga ma-subject sad sila to abuses or pag-abuso, no, nga nagkalain-lain nga klase sa abuso, dili lang physical, verbal pod appeal, psychological, emotional, financial or economic nga abuse, no, or kana nagprotektar ni pero mo lagi ning ilang ingon sa mga babay. Karon bali ang iyang pangutana kay para niya sa una siya dili siya abusive husband, siya ang battered husband, no? So ang pangutana naabay ka. So of course, no? Na may mga basic nga mga balaod under the revised penal code. Sama sa mga unjust vexation, physical injuries, nga pwede po ninyo nga mapasaka batok sa inyong asawa nga manakit ninyo physically, no? Ikaduhang pangutana, husto ba ang akong asawa nga naa pa siya'y katungod sa among yuta kay dili pa man mi anal pero buwag na mi ug sa nag-ipon pa mi ako ra gihapoy nagbayad sa yuta. Okay, now ang ato ang situation, no? Ang situation nimo is ang imong asawa nakasa nimo. Now, ang ato man kung ingon nga the guilty spouse wala gyud na share sa conjugal properties, no? Pero kung mingon man gud ka guilty, kinahanglan sad gyud nga maprobar pod nimo by a court order nga guilty gyud siya or nga nakasala gyud siya, or ang court mo declare nga siya'y sad-an nganong nagbuwag mo or nganong ni-end or nganong nabati ang inyong relasyon, no? So that is the context. Pero kung wa pa na nato naprobar as isa gyud ta nga naa gyud siya'y bahin, of course ang mga gibayad nimo pwede po na natong kwentahon i-deduct ug unsa man gani. Pero bottom line, i-remind ang imong asawa nga hoy nabiya kay kabit, no, nakasa baya ka, ayaw sa pag-asta-asta mura kag sikinsa, no? Kay tingalig masumbalik ka ng imuhang pagkahigal o kanang kalaog. Ikatulong pangutana, obligado ba di ay kong muhatag gihapon sa akong asawa og suporta nga buwag naman mi ug may lain naman siyang kaipon ug wa pud mi anak. Legally speaking, ang suporta manggod duha na ka klase nga support. Child support, suporta nato sa ato ang anak, whether naminyo ka sa mama or sa bama anang bataa or wala. Obligado gyud ka nga ikaw ang papa. That's child support. Second nga klase nga support is spousal support. Legal spouse ang tawag ani, meaning to say naamoy papel na ay dokumento pagpamatuod nga minyo mong duha or you are legally married, and part man na sa obligation nga spouses are obliged
to render support. Dili ra ang bana ngadto sa asawa, ha? Ay mo pag-ingon ana, pwede bayag ang asawa, ang bana mangayo pud siyang asawa kung mas capable ang asawa kaysa sa bana, pwede gid mangayo ang bana. Gani lang usahay ang garbo bangan nga laki mo'y nangay support. Pero kibaw mo, naagyoy mga kaso nga mga ingon ana nga mga yung suporta. No? So, right now, wa mo'y anak, di ka obligado muhatag, pero sa nga naa siya'y kaipon, you don't have to give. Kay, buthon-naon she is living with somebody illegally and you can even sue her for adultery. Okay? Pat o katapusang pangutana. Buhira ang kabit sa akong asawa. Pwede ba nako siyang kasuhan o grave threat? Kay nanghulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy na sa ospital ron tungod sa akong pangdunggab niya. O base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Okay. Ang pwede gud nimo, pwede man nimo sa ikiha grave threat. Pero nga di man nimo sa ikiha ang iya mong asawa for adultery. Kay kanang adultery maunay kaso nga ipasaka nato ngadto sa babae nga minyo nga nakighilawas, nakigrelasyon, di gani puyo, kani gapuyo pagyud sila, unsaon kaha ni, no? So I think, mas grabe pa ni, no? So I think it's really right for an adultery case para mas klaro ang imuhang basihan nga di ka muhatag og suporta. Baga po nignaw imong asawag mga ipasag support na nagpuyo naman siya lain. Ato sa papangayo siyang laki, nabuang, nayabag siya. Anong nimo man siya na mangita suporta nga naka kaplag man siya glain amunay pabuhian niya ayaw ikaw, no? Move on mo sa inyong kaugalingong kinabuhi. Ana ra gyud na, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa kaap. My daughter's I am a hero. I am strong and wide. I know no fear. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw na ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Pinti. Sa di pa nakusugan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan. In my daughter's eyes. In my daughter's eye, everyone is equal. Darkness turns to light, and the world is at peace. Miracle God gave to me gives me strength when I'm weak. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Pinti. Ako kayang awa na ka. Ma, sakto na. Dili. Mamatay ko. Kawa ng imong amahan.
Mukuyog ka ni mo, Dok. Mukuyog ka ni mo. Manaog taong diha, ma! Muuban ka ni Papa ni mo. Abangin ko rin makanaog ni Mama! Ma! Naog diha ka! Ma! Ma, ako inasakitan ng lanaw ni mo nagsigi kaghila. Sakit ka, ayo, Nak. Ma, nakasapot man ko. Hasta ko nasakitan sad ko. Naglisod sa kong tawat ngawa na si Papa. Pero makinahanglan nga magbaligon ka. Gusto day ka nga mag-uwi si Papa nga magtanaw ni mo karon. Ganingon anak ka. Uy, patuwa si mong anak, gingoy. Kinanoy, bala ka na po na siyang maunsak ka. Naibaw man ko. Naglisod pa lang siya kong dawat. O lagi. Pero unaw na apod, nanapa kay anak nga nagsalig ni mo. Mao lagi. O, hawat ako ha. Kahit katantag ka. Doon sa naman tao lang naong ni mo, oy. Wow! Ang ayan na mo si mong hair, ma. Ay, na, si tita ni mo ay. Gisuroy man ako sa salon. Natripan hinon ang akong buhok. Ma, ganahan ko anak nga magatiman kasi mong kaugalingon. Permi habi na ha. Ikaw, gidnak. Pinti, sige na. Kuyog lagi na mo ron inig-out na to. Na, di lagi ko hilig kung ingon ana. Uy, 50 na sa taon ko niya magdisko-disko pa ko. Ug usap pa, di ba ko mo inom, ha? Ay nga naman di ay, uy. Naunsa. Ang importante nga malingaw ka. Pag-enjoy sa imong life ba? Ay, excuse ha. Hello? Nak? Ma-overtime ka ron? Nga naman ka? Time pa, naghilak ka? Ma, Nga naman, usay dahitabo, ha? nagbuwag na mininik. Uy, mao ba? Kuan, ani na lang. Magkita ta, nya inig-out ako, ha? Magkita ta, manglaag ta. Asa man to? Manisko ta, ako'y bahala nimo, okay? Sige na nak, kay tiwasan sa nako ang akong trabaho. Bye, nak. Day, sorry ha, pero di ko makauban ninyo ron. May lakaw mi og sa akong anak. Let's party! Ay, nabaras akong umawi. Ang pwerte man nimong inom. Hasta ko nakainom kog apil. Pero nag-enjoy kaayo ko, ma. Salamat kaayo. Way sa payan, anak. Nahibaw kang ni arakit ko, ha? Bisag unsang klasiha sa problema. Malalaki man o maunsa, naarakit ko permi para nimo. Salamat, ma. You're the best mama ever. Nalipay, yung
ko nga nagtanaw ninyo nga nagsige mo glaag sa mong anak, ging. Nag-enjoy gyud kaayo ko, ging. Karon nga, wa nang akong bana, o wa na po'y uyab si Shine, na nagyud may oras sa usak-usa, o nindot gyud kay sa pamati ay. Pero, ging, dilo saan maayo, way nga hangtod-hangtod na lang yung ka nga ingon ana, ha? Naibaw ko, nga moabot ang panahon nga mangita kag lalaki. Kasi Shine, mamit yun niya na. Bitaw no. Pagsuway o mga dating app, patuloy ni Shine ay. Sige, abay mong cellphone mabi kay installan ako. Salamat, nak. Okay na ma. Iswipe-swipe ra na ni mo. Sige, nak. Mag-install sa kakog ako, no? Sige. Total, wa na bitaw kay uyab. Sige ma, sumayan ako. Ako ka uyon ini. Swipe, be. Hi. Ay, kini. Guwapo. Ako ning entertainon, be. I like you. Oh, I like you too. Gusto ko ang magigila-gila si mga anak. Kuan. Sige, ako lang unyang ingnon. Uy, anong nagduwa-duha man ka? Wa ko may ko nun sa reaction ni Shine Good. Hala no, si Shine ka ang nag-install ana sa imong phone, no? So, dili siya mahibong kung mo entertain ka og lalaki. Go na! Ma, busy pa ko. Dugi kong mauli. Ay, mao ba, nak? Sige, nak. Kuan unta, may ipakita lang unta ko nimo kung di na ka busy. Unsa man na? Basta. Mag-excitement man sa taana, ma. Pero sige lang, ma. If di na ko busy, mag-chika ta, ha? Love you. I love you too, anak. I love you. Tarong ba? Lagi. Seryoso ko. Girahan ka. Anaon di ka sa inyo para matuo ka. Ayaw sa... Di lang na to pakalitan ang akong anak, ha? Okay. Unya, muwagan ako. I love you too. Sus. I love you too. Uy, pila naman kaadlaw nga wa mag-online si Fernan. Nagpangita naman hinuon ko niya. Ano bang nituong man sa dayon ko? Basig pinuang na tong iya, dire na ako. Di na lang kumulaom. O si chika, ma? Ha? Ay, wa nak, uy. Tarong ba? Unsa bitaw? Ay, hinaara ko'y naila-ila sa app. Unya, di man dahil seryoso. Ma, ayaw pag-expect og seryoso gikan anak nga app, ha? Ikaw, sad, paglingaw-lingaw lang. Ayaw seryoso ka. Oo, na. Hello? Nanawag man lagi ka? Pasensya kaya. Naputlan may kurente. Maong wala ko magka-online. Nagtipid ko sa kwarta. Hangtod gali karon. Wa pa mabalik ang among kuryente. Mao ba? Pila din yung bayranan? Tabangan ti ka? Tinuod ka? Lagi. Pila man? Ha? Nagwala ka kwarta?
O lagi. Ay, no, sa mataon ka, oy. Pangwarta rin tuyuan na. Undangan na, ha? Undangan na. Ha? Undangan na. Samtang wa pala magkagrabe ka ng imong gibati. Kay kung tarong na siya, ug kung nahala siya kaikong imo, o hindi na siya mudawat, oy. Ging. Ma, nako'y chika ni mo. Oh, unsa man anak? Sa tinuod lang ba? Ning nangaging adlaw bitaw. Nay nanguyab na ko. Wala ko magpahibawan ni mo dayon kay basin og binuang na iya. Pero nakita na ko nga tarong gid ay siya ma. Mao ba nak? Maayo hinuon. Nagpaabot ra gid ko nga makakita siya para pliti pa dong dinhi sa Cebu kay taga Manila man siya ma. Og karon ni ana siya dinhi ma. Og ugma ako sing ipalaila nimo. Babe, si Mama Pinti. Ma, si Fernan. Oh. Fernan? Oh, nga naman, nakaila ka niya? Wa. Amgit lang siya og naong sa kong kaila. Nice to meet you, Fernan. Nice to meet you, Tita. Mura ramag, dili iglagyo ang atong edad. Pinti na lang. Pagsabot sa madiha, ma. Magkuha kong snacks na ito. Fernan, please. Dili ko gusto maminaw sa imong katarungan. Usaray pangutanan ako. Tinuod pa nga mahal ni mo ang akong anak. Oh. Kung unsay makalipay sa akong anak, mausaday kalipay na ako. Pero Fernan, unsaon ako pagsalig ni mo nga dili ni mo pasakitan ang akong anak. Mahal ko siya. Inudanay nga akong gibati niya. Ngunit tinuod. Ugunta, atagan minimos among kagawasan. Fernan. In my daughter's eye, I am a hero. I am strong and wide, no fear. Sakit man para nako o bisan na ako'y pagduda ni Fernan. Pero dili ko makahimo sa pagpugong sa ilang relasyon. Maski pili na mong taguon ni Fernan ang kamatuoran, kay di na mo kayang masakitan si Shine. Di na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Mga mga higalang kaagi ni Pinti nga taga Cebu City uban sa awit nga pangayo. Awit nga naguluhan, In My Daughter's Eyes. In my daughter's eye, everyone is equal. Darkness turns to light. Ang mga kaagi gibada na doon sa radyo ni Carol Maringkain o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusta mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papanaw, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabing, nga naglipol sa sasaka. Yadres lang na inyong tulamanan, handumanan sa Sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila, Boulevard, Cebu City. Ubata ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hando sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pahapahan.